na ay demolition. Alas 2 ang taknas kadlaw. Kakulihan sa sheriff. Kuyawa, no? Upat ka balay, mga kasama ang gipang bakho Pastilan. sa mga tao ni Ililoy. Dihabal ka kasama sa may Arroyo compound ng adto sila sa Davao. Diin, sa upat Radyo Man Joel, Oh. ang usa ni Ana, usa sa atong mga suki nga tigpaminaw. In-check na pod kasamang dong. Insik na pot. Pastilan. Maimpuntag kang Pablo Bilila, atong suki nga tigpaminaw Radyo Man Joel, nga diin matod pa niya sa upat kuno kang mga balay, tulo ang totally damaged gyud human kini dasbagis bakho unya Radyo Man Joel tan-awa nang magkakasama ng video. Okay? Din ang iya magkakasama maoy wa kay magrabihi. Niadto magkakasama ang tungurata. Kita ni nang video? Alas 2 magkakasama sa kadlaw na siya gipangguba sa mga arbadong ginsakpan diha sa mga miyang konsyuta magkakasama diha sa Arroyo compound kanang mga arbado magkakasamang ginsakpan sa mga pamilyang Loy. Mao gani, no? Ibutang sa peligro ang kinabuhi sa mga residente Oh. na ilang hinanok. I'm sure nakahinanok yun ning. Yes, the Radyo Man. Mga tao, Radyo Man. ilang pamilyaha nga tag-iya sa mga balay nga gipang demolis kasamang dong. Roger, si Pablo Bilila, mato pa niya, ang iyang asawa ra kuno may nabilin anang balaya diya sa kuno sa may Arroyo compound. Niya to biaging gabi nga bangga kasama gi ransak lang sa pagkasulti sa mga ginsakpan ni Ililoy. Ang problema karon ngayo sila magkasama police assistance ngadto sa mga police. Anya, and 3 minutes kasamang At dong. 3 minutes Radyo Man Joel nga saad ni General Torre. Wa mahitabo. Wa ma-apply sa magiging sagpan sa Talomo Police Station. Nga naman. Ay. Di ba magkakasama basta na yung mga ingon ni Ana nga mga pagpangayo police assistance dapat magkakasama ang respond sa atong kwerpos kapulisan Radyo Man Joel. Paspas, pinabag. Dapat dili mo lang pa sa 3 minutes. Doon na kayo ha. Dora tayo, Radyo Man Joel. Pero kining nahitabo karon sa may Arroyo compound ni ato miaging gabi dismayado ang mga taxpayers nga mao magkakasabay nagsweldo ni General Torre o sa atong kapulisan diya sa Talomo Police Station. Grabe. Basin. Dungkirin sa straight to the point. Alas dos. Oh, alas dos kinatulog. Islam, Uy, tayo, grabe uy. po. Kana Alas dos. Lami. ikaling mga taga-Arroyo compound, no? Lami ito lang. Manawag ang manangayog Ayaw sa po mo assistant. anang alanganin, Alanganin kaysa oras. Turbo po kaayo mo, oy! Usa, ba mo nga ka na tabaga pulis na nga to, nga! Dili po yun na sila isturbuhon. Doon na exemption. Kanang 3 minutes ay exempted sila. Guys, dili po yun nga isturbuhon, oy! Unsa nang oras na ka-respond? Hapon na taon. Hapon na! Congrats! Talomo Piti! Ayag na, oy! Ayag na kayo! Ay, ay.